Adunay managtiayon nga nagpuyo didto sa Valencia, Espanya. Usa ka magtiayon nga maayong kahimtang ang pagpuyo. Mainampuon ug mahadlokon sa Dios ug nagbansay sa mga maayong hiyas. William Ferrer ang iyang ngalan nga kaliwat sa inilang Catalonian family. Constancia Miguel ang iyang asawa, anak sa usa ka opisyales sa Navy ug pagumangkon sa obispo sa Valencia. Ang magtiayong William ug Constancia gigasahan na og duha ka anak lalaki sa dihang nataw ang ilang ikatulong anak. Ang kasaysayan nagmatuod nga adunay dili kasarangan nga timaan ang mag-una sa dili pa mataw ang maong bata. Pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, si San Juan Evangelista nanagna. Sa umaabot nga panahon, adunay usa ka bata nga matawo nga santo. Gidasunan kini ni San Luis de Beltran nga nagkanayon. Adunay usa ka bata nga matawo sa Espanya. Vicente ang iyang ngalan, ug bisan anaa pa sa sabakan sa inahan, santos na. Usa ka gabi ni ana, samtang natulog si William Ferrer, nagdamgo siya nga misulod sa simbahan nga gidumala sa mga Dominikanong kaparian sa Valencia, Espanya. Usa ka inilang pari ang nagwali sa daghang mga tao ug sa kalit miatubang kaniya ang maong magwawali ug miingon kaniya. Sultihan ko ikaw, William, sa dili madugay, makabaton ka og usa ka anak lalaki nga puno sa kaalam ug kahibalo sa pagtulon ang Dios nun ug kasantos. Magdala sa iyang kamaya ug dungog sa imong panimalay. Ang tibuok kalibutan mahibalo sa kadako ug kahibulongan niyang buhat. Ang langit mapuno sa kalipay ug ang impyerno sa kahadlok. Magsapot siyang sama sa akong gisul-ob karon ug dawaton sa simbahan sa kamaya isip usa sa mga nagunang apostoles ni Kristo. Sa dihang gimabdo si San Vicente Ferrer, ipamatud-an sa inahan nga gikan sa iyang pagpanamkon, wala gayud siya gibati nga pag-antos nga mawisagad nga mahitabo sa babay nga magsaba. Ug sa diyang hapit na siya manganak, kanunay niyang madungog ang tingog sa bata nga susama og paghot sa gamayng iro. Usa ka susamang paghitabo sa gipanagna ni Bulahang Jane nga taga-Aza, inahan ni Santo Domingo, ang founder sa mga Dominikanong kaparian. Naanda na ni Constancia ang paghatod sa iyang ginulan nga tabang ngadto sa usa ka buta sa ilang dapit. Di nang iyang pagkabuta, gikan pagayod sa iyang pagkatao. Iyang ihangyo ang buta nga nagkanayon. Tabangi ko pagkampo sa Ginoo nga walay kakulian ang akong pagpanganak. Tungod man, ipaduol sa buta ang iyang ulo sa tiyan ni Constancia dungan sa pag-ingon. Naot nga ang Dios maghatag sa imong ipangayo. Diha-diha ang buta nakakita ug pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo mituaw. Madam, usa ka anghel ang imong gisabak ug kanang bataa mao'y nagtabang nako nga mamaayo ako sa akong pagkabuta. Ang bata sama ni San Juan Bautista pagkadungog sa pulong sa kabos, milukso-lukso sulod sa sabakan sa iyang inahan. Ano ang madre na yan? San Vicente sa ika-23 sa Enero 1350. Ang iyang pagkatao napaniog sa debosyonan sa Valencia. Usa ka adlaw gikan sa iyang pagkatao, gidala siya sa simbahan aron bunyagan.
Daghan ang mikuyog ug misaksi sa bunyag. Tulo ka mga naghupot og dagkong katungdanan sa simbahan ang mitambong ug wala magkasinabot kung unsay ihingalan sa bata. Uban sa lamdag sa Espiritu Santo, ang pari nga mibunyag mao'y nihingalan kaniya. Vicente, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kini ang nag-asoy sa katumanan sa panagna ni San Luis de Beltran. Gamay pa kayong bata si San Vicente, sa diyang miabot ang grabing huwaw sa ilang dapit. Ang tanan nag-ampo sa Dios nga makabaton og ulan. Ang tanan mo lupyo, gibati ng kabalaka, lakip na ang magtiayong Ferrer, tungod sa nagpadayong kalamidad. Mao nga usa ka adlaw ni ana, samtang gikuko sa inahan ang anak, tataw og klaro niyang nadungog ang gisulti sa bata nga nagkanayon. Kung gusto mo makabaton ang uwan, posisyon ko ninyo. Tugog sa kalipay o kasorpresa, dinala sa magdiayon ang bata sa ilang kura-paruko o gisuginlan ang pari sa ilang nadungog. Diha-diha, mimando ang kura-paruko nga magprosesyon gamit ang batang si San Vicente. Sabang mo rin, magkataw. Seryoso ka, maya mo na butang sa Facebook. Di ba pa ito, bro? Tuod man, sa diyang hapit na moabot ang prosesyon sa simbahan, Ako 15. kalit nga midag-ong, migulan o kusog, nga mikabat sa pipila ka oras. Napaninupok sa tibuok Valencia ang katingalahang hitabo. Ug mao'y hinungdan nga ang reyna ug hari sa Aragon mihangyo sa ginikanan nga makauban ang batang si San Vicente sa palasyo. Sa pangidaron nga 5 anyos, ang batang si San Vicente makamao nang muampo sa Santo Rosario. Kini tungod sa mga ginikanan nga nagpuyo sa kinabuhing mainampuon. Usa ka adlaw ni ana, kauban sa iyang isig ka bata, nagduwa-duwa sila og labay-labay sa sapatos. Hangtod nga usa ka paris sa gisulob ni San Vicente nahulog sa atabay. Nagungol ang batang si San Vicente, sanglit, bisan pa sa kalinghod sa pangidaron, makamao na siyang bupangga ug moatiman sa iyang mga butang. Mao nga miduol siya sa atabay ug nagampo sa Ginoo nga nagkanayon. Ginoo, pasakaan tubig sa tabay aron akong makuha akong sapatos. Diha-diha, misaka ang tubig sa atabay o gipunit ni San Vicente ang sapatos na wa gani mabasa.